Gua po na yung nakita eh. Mingaw kayo. Asa kasi agaw ron ha? Adon si agaw dahil nga lahi ang number gamiton. Iladon siya ba nga. Di ako rin ko panaryo magkita miron kay kadto kay buka tong tawana to hangol kay to chicks bisa pag-asa to. Mura to na check sa chicks kutan to uptik dito kaya. Tawagan ako. Number. Ala. Nining hay na ko ba? Kita ka niya. Makikita ko sa panaryo. Adungon ako ni karon be. Ila didagbuang. Tik itang ila dito. Nagpadong na kami. Agay, tuwa na si Engkaw, nagpadong na. Ila sa kahimbuang na. Ko asal karon badiaran. Duda ko. Hay. Kapag pud. Ano tawagan be kaya niabot ko sa kapanaryo. Ganun dili man tubugo ni Za. Ay ako na text ka nga. Na anak ko sa ubos kampanaryo. Asa naman ka? Sus na ana si agaw ay. Karon duha na mi. Labon kiningaw kaya ko ila tuning buwang. Basta chicks gutan, uptik yun ang nawang nawang. Yes. Ilado na kanila. Ari takita sa aring nay payong. Dunga ko ari na ako ari gahuwat. Oh no. Laki man lagi. Antay. Kana kabantay kana ni baje ni ani payong brad na idong brad. Kani na nga brad oh. Tinda kana. Oro brad. Ingo mong guna ani payong ko no. Mundok makita ni ba? Kabantay kan mo may mo dali. Aw. Sina sa babo to. Usa na si babaw brad nga. Kani ba yung gingo ani payong ko no brad kani mo makita. No ay payong ani brad na ko isa to mo ba. Oh, sige brad, salamat brad. Okay. O ano? Lungo na ako to brad kay ila mo to na. Kita na brad, lami to di. Iko ano ba hag-hag ba? Lungo na ako to be. Oh, nang kanil lagi ka. Nang magani lagi ka. Ikaw nang ning tik sa bagaw nga bati ko ba magkita ko ng panaryo ko. Kita ko na ni gaw. Naagaw. Tingan ni gaw. Ana. Ano sig naa si baba ka? Kanang ko na ni gaw na kanang kita kay payong ni nga. May payong ba? Damo man ko. Ay damo? Ah. Tihani. Tawagi ko no gaw, mutubag ba gaw? Sige ko. Bago ko ligo ko okay. Gapa na kay ba? Wala ko ha. Ikaw. Ikaw ni gaw? Ikaw ako ni gaw. Kaya ni gaw. Okay. Kuan mo gaw mingaw mo kayo ari gaw koy kauban ko ba? Tay ko dili mo kung kinad gaw. Mata ni ka ni gaw ni sigpi ni gaw. Di kay kanang laay kayo ari gaw koy kauban kay buko pagpanon ko no di man jud ka modunggaw. Matay gaw. Ikaw ni gaw. Wa ko kung ni gaw. Tawag ila sa kanang dila. Kon ikaw tarong gaw. Ay wala gaw kay gaw. Sorry kayo gaw na kauban. Ari gaw na ko kauban gaw. Uli ko ay. Go ayo. Guys, shout out dito sa taga Balilihan, tanang taga Balilihan. Karon shout out. Ha? O gahapon 665 akong subscriber karon ning 100 na. Salamat kayo kinsa tong. Agaw ni man ikaw. Kinsa tong i-subscribe. Salamat kayo. Comment lang mo kay ikuan lang mo no i-shout out lang mo no sa sunod video. Go no. Oh, go sakto to. Oh, ikaw sulti ka tong wa pa yung subscribe ah. Oh, katong wala pa yung subscribe. Please subscribe.
katong wala pa naka-subscribe, please lang subscribe Hindi. my YouTube channel. Katong wa pa nakasubscribe. Subscribe lang mo kay pila ra may pagpindot ana. Boy Gaming 22 nag-open tuplokon tong subscribe notification bell. Okay na. Dili bitaw karang dili nga kwan may subscribe lang kung maganahan mo sa among video Para more videos pa ba? para more videos pa. Kasi Yeah. agaw asa man si agaw dai. Agaw. Remark. Pa to ispila. Wala. Ispila. Karon pa jud mi nakabalik og video kay kanang Oh, naguba guys. man gud. Naguba ang cellphone. Guba akong cellphone guys. Ja, akong cellphone kay keypad guys. Ako'y cellphone. Mo na Sige, salamat. Salamat Sunod lang. sa sunod video.